The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And God is able to make all grace abound toward you, that ye, always having all sufficiency in all things, may abound to every good work. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. So then, just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith, as you were taught, and overflowing with thankfulness. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. For the word of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God. Be on the alert, stand firm in the faith, act like men, be strong. Let all that you do be done in love. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, gikinahanglan alang kanimo magtotoo nga imong susiyon imong kaugalingon. Kung nakabay mga sala nga gitinirdiha, aron kini dili mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, gikinahanglan nga ato kanang isugid ngadto sa tubangan sa Dios. 1 John 1:9 nagaingon, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ug alang kanimo higala nga wala pay kaluwasan, giawhag ka o gidapit ka nga imong gamiton ka ng imong kaugalingong kabuoton, your free will, to make a decision to believe on the Lord Jesus Christ as your personal Lord and Savior, aron ikaw maluwas ug ikaw makasalmot na sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa sa hilom, mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining adlaw sa imong pagdala ka namo nining dapitan usab, aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong balang pulong. Kami nagaampo Dios nga imo kaming hagiton og mahimong ta kining panalangin kining among makatunan niining adlaw, ug pinagis pagahom sa Espiritu Santo kanamo among punting ngayon ang among una diha sa imong igatudlo kanamo ning adlaw. King tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw kaninyong tanan mga higala, mga suki, mga kaigsuonan, nga fellow believers. I hope you are in good health kinining adlaw.
ug so we are here today in good health. We are alert with a clear mind, and we are still breathing, we're alive, all because of God's mercy, love, courtesy, and grace of God. We don't deserve it, we don't earn it, nor work for it. Kay kini grasya. Karon nato ipadayon ang atong gibiyaan nga pagtuon bahin sa ato nga topic nga giuluhan og God's 10 problem-solving devices. O atong ipadayon. O ato namang gisgutan nga ang spirituality o carnality magakalahi kini sila. Dili sila magakaipon. Just as life and death are mutually exclusive, so are spirituality and carnality. So, you see spirituality is absolute. Either you are inside sa divine danosphere or outside of it. Okay? Now, ang usa ka magtutuo nga magapuyo diha sa sud sa divine danosphere, itawag nato operational divine danosphere, kini siya mo tubag lang, dili siya mo sinta. He will just respond, not react. Kung naanay mga pagsalikway kanimo na nakay di nakatagdon sa uban, iyang gamitan kinis pulong sa Dios nga metabolized uban sa impersonal love. O mao nga kini siya usa ka magtotoo nga mananaog. He is a winner believer. Upon while a believer who lives in the cities, cosmic dinospheres, kini siya dali ra gyud siya mo react, dali ra siya mo sinta, ug dili siya mo tubag. Mo sinta siya sa mga salikway uban na sa mga sala sa una-una, mental attitude sins. So kini siyang magtotoo, usa ka pildiro nga matang sa pagkamagtotoo. Now, nahibaw naman tanga ang rejection kanang pagsalikway o di nakatagdon, kini bahin kini sa mga testing, bahin kini sa pagsuway. So you can utilize aron imong magamit ang mga doctrinal rational nga angay nga gamiton, pertinent doctrines to that kind of testing. You see, for every situation sa atong kinabuhi, naagyoy giandam ang Dios nga solusyon niya na. You see, kay kung dili ka magtagad, wa kay pagtuon lagi sa pulong sa Dios, asa man ka kuhaon, asa man ka mukuha o imong magamit, di wala. Why pertinent doctrines, why doctrinal rational, sa to pa, anhamo na yung makapahimo ni mo nga usa ka pildiro nga magtotoo nga, but rejection sometimes can be a kind of discipline aside natin yan, nga tingali ka ng wala katagda o kanang gisalikway ka na, sometimes mahimo kini nga matang sa disiplina alang kanimo kana kung karnal ka, natural. Now, kung ang ipangutan unsa man gyud angay nimong buhaton human yana, you have to evaluate yourself. Kinahanglan imong susihon imong kaugalingon. Where are you residing? Hain ka man magapuyo? Tuwa ba sa operational divine danosphere or tuwa ba sa cosmic systems? If you are in carnality, gamita dayon ang una nga problem-solving device nga mao ang rebound. You see? Ang rebound. Okay? Kay di na kay kulto ra po kas pag-rebound, gikinahanglan nga ikaw mo unsa, keep moving, padayon kas pagtuon sa pulong sa Dios. Ayaw gyud na kalimti, kay kun kutob ra kas pag
rebound, kung tumra ka sa sugid, huwag ka magpadayon, then mo atras na po ka. Sige, mag-atras ka. Atras abante. Now, so, evaluate yourself objectively, not subjectively. Kaya kung ang usa ka pag salikway, no, I mean, if a rejection is justifiable, meaning ikaw mo'y sad-an, you are at fault. So, angayan dyo po ka isalikway di ay. Then, that is your opportunity. Sa dihang isalikway ka, that is your opportunity kay gayuna nimo nga imong tuliron, you sort out sa imong mga kanang kaluyahon, kanang naa kay mga depekto, then be right again with God. Sa lagtod nga pagkasulti, gikinahanglan nimo ang paggamit sa doktrina sa grace orientation nga ang pagpaubos. Okay? Kay once we are rejected in life, gikinahanglan nga imong evaluate imong kaugalingon. Self-evaluate yourself right away. Then, gamita ang husto nga unsa paagi sa pagsulbad sa imong suliran. Hinumdumi, our objective in our spiritual life is to attain the area of spiritual adulthood. Ayaw na nakalimti. Kaya mo magiging atong tumong. That's our objective. Ingon nga mga magtotoo. By the way, adunay duha ka klaseng rejection. O kini, mao kini object sa rejection. Ikaw mismo, or ang imong hinigugma, your loved one, very, very close to you. May hinungdan nga kita mga magtotoo, kinahanglan o angay tang magpasalamat ngadto sa Dios for everything nga mahitabo sa atong kinabuhi. Ngano? Tungod kay ana kitay pertinent doctrines, na kitay spiritual assets nga magamit in order to deal and handle any situation in life, whether lagi in prosperity or in adversity. Why diferensya na? That's how to be an invisible hero. Mao man ang atong tumong. How to be a winner believer. Ug busa, how to glorify God in our body, sa atong lawas. Ug talking again about rejection, the subject of rejection, ani ay punto sa doktrina dinhi. When we are the subject of rejection, kita ang rejectee, we should thank God for being rejected. Nakahimo ka ba niya na? Kung ikaw isalikway, unay mutagan nimo, nagpasalamat ka ba sa Dios nga salikway ka? Tungod ka by being rejected, it could be a reminder to you nga imong gamiton ang God emphasis nga doktrina, dili ang man emphasis nga doktrina. Sa laing pagkasulti, atong angay pasalamatan ng Diyos every time we face a problem or trials. Sabtag yun na. Not because of the problems, dili sa tungod sa mga problema, apan kundili magpasalamat ta sa Dios na anang Bible doctrine nga naa na sa atong kalag, tungod kay that's what we can use to handle problems or trials in life. You see? Mao bitaw ng advantage nimo nga magtotoo. Of course, labihan kada kung advantage nimo, tandi ka sa usa ka dili magtotoo o bisan magtotoo apan way doktrina. You see? Kaya ang magtotoo nga way doktrina, unsa may iyang magamit sa pag-atubang o mga soliran? Wala. Nothing. So, ang iyang yung gamiton mo, mga tawhanon, kalibutanon nga paagi sa pagsulbad. Unsa ang prinsipyo?
Human solution is no solution. Only divine solution is the real, genuine solution. Na, hindi man ta makatuis niya ng maong prinsipyo. So, ang pangutana mo, ang pulong ba sa Dios karon nahimo ng klarog tataw o tinuod diha sa kani imong kalag? Na tinuod na ba yun? Because if this is now true to our life, tinuod na gustong kinabuhi, kita makaingon na gyud nga ang Dios tinuod, klaro, tataw, tinaw, gayod nga Dios. Gusto? Now, ang Salmo 27:10 nagaingon, though my loved ones reject me, the Lord will never reject me. You see? Kita ni mo na? So, again, gikinahanglan nga itong hinumduman ang napulo ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran nga gihatag sa Diyos kanato. O every time we face rejection in life, sa higayon, sa matang higayon nga kita magatubang og pagsalikway nato, nga kita ba isalikway, di natatagdon, gikinahanglan na nga itong paggamit sa pertinent Bible doctrine. Putting this rejection in the hands of God. You see? Itunol na kanang wa nakatagda kanang pagsalikway sa uban nimo, kay gisalikway ka naman, itunol na ngadtos mga kamot sa Dios. Kay siya ra ang bahala niya na. That's how to be a winner believer. Kay ang forward line of troops, the flat line of troops, come forward to face the problems. Pinagis paggamit sa napulo kapagis pagsulbad sa mga suliran nga gihatag sa Dios kanato. So God uses rejection aron talagi iyang pakuratan. See? Pakuratan ra bagyuta sa Dios. At that moment, paminaw, niya nang higayuna, mutanaw siya kanimo if you are going to use his 10 problem-solving devices. Tanawon ko kaniya, panidaan ba ka? Niya nang higayuna, you will either fail or be victorious in your spiritual life. Either. Kay, sabi ni mo, when we thank God for any suffering in life, kung mo pasalamat na ta sa Dios sa bisag unsang alantuson sa kinabuhi, kita, actually, we are not thanking God sa maong pag-antos o alantuson, kundili sa iyang mga saad, ang doktrina nga iyang giunsa hatag kanato aron sa ingon niya na we will be able to handle any suffering in life. Na gamita ang pertinent doctrinal rational sa matag higayon nga ikaw magatubang og alantuson sa kinabuhi. Hinumdumi kang atong tumong our goal as believers mao ang pagkabot niya ng area of spiritual adulthood. Efeso 3:11, God has provided us all the provisions in the heavenly places while we are here in this world. Samtang niya pakitan nining kalibutan. Susiha, timbang-timbanga ang imong kaugalingon kung ang doktrina nga imong gigamit karon ipinosis nga doktrina ba? Metabolize nga doktrina ba? Dili ang giingon og gnosis doctrine kay kana academic knowledge ra lagi. You see? So siya, unsa man yung gamit nga doktrina, ha? Gnosis o epinosis? You see? Now, mangutana ra ko ni usab. Ako naman ang gipangutana. Apan akong usbon, what do you call a person nga dali rang mahiubos? Hindi? Kung sa may tawag ni mo niya ng tawana nga dali ra siyang mahiubos.
O nagingon og pikon. Kung ingon ni sa uban, ila maning ambot o ila maning kinumidya, basta kaya ang ilang laing pulong ni ining pikon, sibuyason. I don't know. Anong gingom na nilang sibuyason? Okay. Sa diha nga ikaw isalikway, o di ka natagdon, o ikaw mo sinta, you react, bantay. Bantay. The 8 stages of reversionism. Bantay na. Kaya basig masuod na po kaslaang. Basig muting kagul na po ka dito. Dili lalim kung tuwa ka dito sa anaa ka sa 8 ka mga ang sa reversionismo. Now, bantay. Kay kuyaw na. Mo unsa na. Mahisukamod na po ka. Tiyaw mo ng unsa ka pait, unsa ka laot nimo kung nasud na po ka sa stages of reversionism. See? Mga bali na tanan. Mo na makaluluoy ang unsa ka magtutuo nga naa sa pagka-reversionismo. Kaya wala naman yun. Zero naman yun siya sa doktrina. Zero balance. Kaya wala naman yun siya magamit nga unsa paagi sa pagsulbad og suliran. Mo nagkalukap pa siya sa pagsulbad. Kaya di man gyud lagi mo salir ng iyang kasulbaran. Kaya unsa to ang prinsipyo di ayaw kalimti nga ang tawhanong solusyon, daily solusyon. Ang Diyos no ng solusyon may tinuod, matuod, garantisado nga kasulbaran. You see? Okay, ato kung tukbilo na po usab kining timing. Okay? Kay kini kung timing, usa-usab kini kasuliran sa kinabuhi. Gusto? It's also a problem in life. Na mo na sa binisaya lagi atong gamiton kanang pulo nga timing mo pananglitan og ning abot murag nagkaabot kay mo murag katakdo ang yung sabot ba nga magkita mo sa ka lugar. Moingon ka daw, timing nga, oy. Di ba? Naunsa naman na, Bisaya na, in English. Nasagol naman na. Timing nga, oy. Kaya wa manggutay. Ang ingnon ta, tukma gyud nga magamit sa Bisaya. O may Bisaya, may tungod og timing. Tukma nga higayon. Di man gyapon. Ato na lang yung klaruhon og timing. You see? Now, kinsa raman ang timing nga perfect? Di ba iyara sa Dios? God's timing is perfect. Now, by the way, kung bahin na ganis mga problema sa kinabuhi, ang mga kasulbaran ni ining mga suliran, basihan gyud o ang basihanan niya na mao ang kahimtang sa imong mental attitude, kahimtang sa imong panghuna-huna. Alang kanimo magtutuo, fellow believer, ang Dios nagahatag kanimo sa napulo ka kasulbaran, napulo ka paagi sa kasulbaran sa mga suliran. 10 problem-solving devices to use nga imong maggamit sa imong pag-atubang o mga suliran sa kinabuhi. Hinumdumi gyud kanunay, all of life is problem-solving. Gusto? Tanan sa kinabuhi, problem-solving. Matagutlo sa itong kinabuhi. Now, ang usa ka spiritual nga magtutuo, kini siya problem solver. Samtang ang usa ka carnal believer, kini siya problem manufacturer sa kinabuhi. Nakita nimong diferensya? Now, kung bahin na sa suliran sa pagsalikway, rejection, nga isalikway ka, when you are being rejected, you should readily evaluate yourself. Alisto dayon. So siha gyud dayon ang imong kaugalingon.
kung unsa na gyud ang kahimtang sa imong espirituhanong kinabuhi. What is the status of your spiritual life? So, do not react. Instead, respond to the rejection. Ginamit nimo ang metabolized nga Bible doctrine. Now, ato na po ning labason sa nauna. Kinilaging memory aid na to nga Operation SLA. Ayaw na in town kalimti ni. Study, learn, apply. Study, learn, apply. S, study. L, learn. A, apply. Ayaw kalimti usab ang grace orientation aron nga ikaw matuduan so you can be teachable. Nga ang prinsipyo gud niini is the way up is the way down. Ang padung sa itaas mao ang diri sa ubos. Ana man ka pagsugod. You see? So ayaw kalimti ang grace orientation aron ikaw matuduan. Kaya ang prinsipyo gupod niini, arrogant people are not teachable. Only humble people are teachable. Kasabot ka? So, ato na pong pangutanon itong kaugalingon. Okay? Mangutan na itong kaugalingon. Kung ang Bible doctrine tinuod na ba sa atong kinabuhi? Karon, is Bible doctrine real to us now? Unsa pa pangutana? Is the Lord Jesus Christ real to us now? Tinuod na wagyos Ginoong Hesukristo ngari sa atong kinabuhi. Og tinuod na bagyo kang okupado kang Kristo karon. Karon nagakinabuhi ka bas imong kinabuhi in the light of eternity? Do you now live as if today is your last? Nagakinabuhi ka ba ingon nga mao na kini ang katapusan nimong adlaw? Do you now trust in the Lord with all your heart? Kini gibasihan tong Proverbio 3:5 ngadto sa 6. Unsa gisulti diha? Trust in the Lord with all your heart. Do not lean on your own understanding. And in all your ways, acknowledge Him and He shall direct your paths. Oh, by the way, once you can answer nga positibo imong tubag na atong ipangutana, di padugay, siguruha nga ikaw na sa stage of spiritual maturity. Na ka. And you are now starting to glorify God. So, congratulations nimo, fellow believer. Apan ayaw pag paburot na po basig mo tukar na po ning atong pagka murag mo saka ba ang atong ego nili magpabilin kitang mapaumsanon. We have to humble ourselves before God. Okay? So kung makatubag na tag positibo nitong tanang mga pangutana, naanta sa stage of spiritual maturity o kita nagasugod na sa pag-unsa himaya sa Dios. O kita nagakinabuhi na niya ng kinabuhi beyond gnosis. Ikaw usa na ka invisible hero kung naa kaniining maong kahimtang. Now, okay? Tinhilang una kita kutob ato kining ipadayon ugma og ayaw kalimot, ayaw pagsipyat sa atong sunod nga pagahisgutan. Kay daghan patag pagahisgutan. O gidapit kagyapon sa pagpag-uban nining atong Bible study through the YouTube, pinaagi sa ug-ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. So kaninyo nagpasalamat kita og magampo ta. Mahal na mo nga Dios, nagpasalamat kami kanimo sa imong pagtudlo ka na mong dugang kamatuoran. Hinaot nga kini o Dios maghagit ka namo
mahimo kining panalangin sa mong kinabuhi o nga amo kining gamiton gayud Dios adlaw-adlaw matagutlo sa mong kinabuhi aron amo gayong kabot ang among tumong nga maong paghimaya kanimo. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.